Hi guys, good morning. Ako na po ni si Charitable Vlog, ug si Bibi Isi, ug si Papa. Ayan guys, namahaw mi guys sa gamong sudan is kanang sutanghon with corned beef and patatas. Tara guys, sa mong sudan, sa among rice. Og kape ni Bibi nga James Coffee. Moinom man si Bibi og James Coffee. Kana ra pod guys kay na may mga health benefits. So di siya moinom mga secret. Mga kape bitaw guys. Okay na ag Bibi na mo guys. Nakatug nagtarong. Nya mo ubo-ubo lang ginagmay. Eat na. Tungitin na siya papa. Gamay lang. Sus, tagana nagtukto. Agoy. Naunta ninyo guys. Aga mong plano unta karon guys magligo mi og dagat. Kay ang dagat guys kay hubas man kaadyo. Kay kinahunasan man. Madayon hagayon tunta mi. Ito may mga unja pagligo-ligo lang mi sa gamayng tubig kanang murag lamaw-lamaw guys ba. Unja karon kay dugay man nakamata, daw pa nakalungag. So, wa na dadzon. Ugma na lang kay Bernice man dating ka og karne adto mi plano na mo nga adto mi mga sa dagat. Manginhas mi. Buwan mig litson. Litson kuan. Dili di matigaw karne. Unya guys, mao lagi to karon medyo nakadayog atong dagat kay yubo po ko guys, yubo po kaming tulog ipang ubo. Diya gusto mi mga ligog dagat. Butang sayo sa buntag. Ugma na lang guys kay Bernice man ato mi mukaon sa dagat. Manginhas mi, mangita mi mga shell. Kaya adto mi muit, magdami og magkilaw mi adto guys. Sa ginagmay lang. Kaya ron makaligo mi og dagat aron mahubok amo mga ubo. Yes, Bibi. Bibi na ko. Nya, kaon sa ko guys ha, kay mo work para ba ko guys. Okay, daghan na po buhaton nun. Busy na po. So, busy. Sige guys, kita-kits na laman. Unja. Bye na sa guys, kay mo eat sa ako guys. Kay mo eat. Mag-bless us o Lord. Sa day mi guys, ingon ang Bibi. What time, mami nag-bless us o Lord. Sige na. Sige na. Sige na. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and bless thy gifts which are to receive from thy bounty through Christ, O Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, Papa Jesus. Eat na mi. Sige na. Tayo na ni kape. Umayag po. Papi kape. May yabo kape ha. Ano ko ang Kambing be. Video na laman ko. Jesus the Lord. Uy, Ayaw, may yabo kay mo na. naman. Ani unya na gamay na asa man kanapit atos taliwa ma. Minabo. Kay mo anak Inom nga. para ba ko? Ana la kaskilid. Na. Ya tagai ko ha. Mayabo ha. Ay butang anak ka. Tao. Utang sa kuan. Na hinay na. Ya kuan ni daka na siya nakaunggang.
Unsa man na oy? Butang eh. Butang eh, ano eh. Pun eh. Dili, kuan papa wala ko kainan. Wala ko kainom. na siya kahinom. Sige na, alsaha lang ng kuan. Tasa. Inom ka, inom niya. Bantay mayabo ha. Hinay, pag hinay kay mayabo. Ang ginapadong sa mong kuhan ron. Be, ako be. Pem na sa ako be. Dagan pa maguna be. Sige na. Mm. Mayabo na ni ako. Yabog yun. Sige na. Okay. Kuatong tapugang. Kamutin mo. Sana lang. Wait. Sige. O, da. Ungit sa ni Papa. Pag ungit sa og kanon. Ayaw kinaghan na. Mayabo, anong tiyan ron. Hindi. May dili na init. Hindi na nainom-inom. Naman na nina. Bantay. Di na init. Dili na. Init-init gamay. Okay na. Wah, tapos dili na init init. May ka pa init. Pag Bantay. hinay, lagi initik ba? Mana sa tiyan ron. Ang namay ko na nagang magluto ta og kuan. Kanang Wah, munggos. dito is aking istada. No, yung espada siya na di sa kana. Ang kulit ko dilan. Mayabo. Islet. Be, ano sabi nung ko be? Ala, kuan na nayam ko. Yabo na noon, awa. Di ka po na. Di man juga kasabot sa og sulti. Inuman Lukon man ka. Di yang gingana manggo gitu. Lukon gani. Tiil. Kanung atag dito. Wakli. Ha, gabog-gabog managang. Ayaw kayong tarong ikuan. Ambe. Bantay. Ito na mo diyan. Dagan. Sakpan kumaan na ron. Hindi mo kakaon. Mama bola. Bala. Diyan mo na. Kayo, dudo dito. Nagano diha. Kung sila ganahiga. Basig nabusog na sila to, nakita na sila laing pagkaon. Sila. Binuha mali. Oo. Dibendagan pagi mo tagsara mo mulawagan kay Nagsarang uli. Asan uban ninyo? 7 o 5 naman mo. Gitali na sila gang. Oo. Manang anak ka rin itlog ka rin. Oh, mo ilang mama nang nangitlog ay. Inom. Ber. Ano mo na mga mayo na kaon ha. Ayaw lagi mo lupan. Manag birthday ni Say. Dali bebe oh. Iwasan niyo, imuha na oh. Ito ganun dag ko na ng kape ko dag ko na ng kape yun.
Yan na, mayabo na ron. Sige na, gan. Nako. Tingnan ko. Nagitutuan mo na, oh. Kaon pa. Ito na sisi. Hindi ka nakaon po. Dili na ko. Ayaw, pagdadua ba? Ay, duwa na ako inom na tanan, be. Ba ko inom, be? Dili. Pagdot. Ikaw na. Dili papa ah. Ano na sa utsan? Ay, pa na ka mga loob. Mga naga na ron. Dagko ng mga piso ni Bibe. Dito, likod, pati lasa. Nadah mo sila itong. Ko. Huwag naman lagi, oh. Huwag naman lagi na i-blast. Sana hindi na idla. Sana ano din mo istal. Yan, tilikod ba? Mga tulo rito po. Mga an. Narga, tulo po. Buwaw kayo ang punuan sa kuwan na, ah. Sa ng avocado sa likod. Doon ay. Natuwa po. Yapon. Gamga mo na kay kita ng duduon yan. Idag ko. Lahat. Natural ka di man natuwang kita. Mga gano'n. Lagi mo sila ha. Punta. Ano kasuko? Ako pa. Na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel, guys. Karong gabi una, guys. Magluto sa kuog kuan, munggos. Magmunggos sa pod ko, guys. Kay lami man ikaw munggos, guys. Ja, ready na nako ang akong mga ingredients. Ja, pakiton mo na ako, guys, ako ang mga ingredients. Dara, guys. Yes, siya, guys. Labasa o stock sa kuan, pichay. Ja, pichay, dahon sa pichay ug mga lamas, guys. Ready na. Ja. Pakiton mo na ako, guys, sa kuan. Munggos. Guys. Ja, ready na ang lutuanan. Magluto na ko, guys, kay gutom na ko, guys, oy. Ito man akong bana sa dagat kay manulo. Okay, guys. Ha? Dugay si Mamide? Opo, magot kay pas papa. Tapos dagat si papa.
lang na tuog. Soy sauce. Gamay. Itong simplahan daan guys ug magic sarap. Ihod pa man nato ang kuanan ni guys. Ang munggos. Kabulan siya na to guys. Lami na sudanon guys sa pagmunggos. Ba na to balik guys sa mahumog. Kuluan og tubig. Mama. Ano man? What? Sagutan, mamiti. Aku punya kambing. Aku punya domba.
Luto na guys ang ato ang munggo. Hinisan munggo. Luto na. Mga una mini BBEC guys. Mga una mi guys.